Ilingaw. Bagong abot si Bador gikan sa biyahe, ang alaga tanawa grabe ka sipat asa ang asas dardar. Ay, mama, sakit. Kasi, Tingnan lipaya ay. sakit ba? Ay, mama. Lipay ka silang duha, si Dardar og si Kuan. Ay, mama, kasi sakit. Di ko ano yun. Wala mo ko nilakaw sila raman, abot. Mama, uy mama. Nana si Papa guys kay ang mangayo naman ko kay dili na ko ang mama. Log mo nang liberty ka skin. Lay puro li akong ipalitil oh. Nay pa siya. Uy! Pinaskuhan, apreskuhan, Dardar. binartdihan. Uy! Ito ka, uy! Wala mo ko na, pila raman. Uy! Sino ka? Tari oh. Ha? Tari kabago ko binit, puro. Ha? Tara puro li. Ay, maglito na lang. Nari kay kwarta. Si! Tari oh. Kastilo mang, kastilo. Tupay bro. Ligo ta. Wala ka nalakaw. Laro ko, ugit sa kapuyo. Wala siya kusabot. Ako sa'yo. Kasabot siyang gibati. Kasi kasabot siyang gibati, inabot yung galon. Ayun, sir. May utak ko. Ang sarap. Sige na lipaya. Papa. Naraman, Papa God. Oh. Mukha na sobra. Bibo lagi ito. May 20. Ako 20, mabi. Ano, ligo pa to ni motel? Isa ba na rin? Oh, ang galit. Ah, gaya ito. Sa'yo naman, Kwan. Pagid si kasi na human, oh. Grabing layat-layat. Gimingaw siyang agalon. Karong pagkauli, ikan sa biyahe. Ay, mama, kasi. Wala man na namo giligo dor sa paglakaw nimo. Oo, eh. Tulong lagi naman. Ano ba? Ala nga, si muadto dito sa bilyaran dor. Ha? Budagan nga to pa ingon ikabuntag, gusto tigdagan. Abi na ko dito. Basin. Among isog tangkaloy kay lagan kay mo. May isog pangita sa imo ha. Ito. Sig pangita sa imo eh. Katabi tang primerong gabi idol. Gusto mo nilaki na hindi. Pagkabuntag dito siya sa mutot kayo. Hey, wala kayo. Pagkabuntag dor. Oo. Dito siya sa bertahan pagkabli nako. Sulod dayan siya dito sa katre abi nga bador dito. Balik na siya gawas ni sutoy dagan bro dito. Isod para ako sa tangkal. Ay, lagi ba? Wala ka ko. Lipay na siya. Yang may ero sa lakon ito, kay Bulamano. Mamin. Ika si Bador? Dagan do kayo Hey! sa mambatangan tin. Dagan do kayo itoy. Day, namo ko, day, kuhaan ka ng lovely pack official, Yosob. Ano pa? Lovely ko rin ngalan sa official, nakasusuan mo ko siya. Lovely. Pack official. Si Pax Official siguro. Oh, bye-bye. Black ambot. Katabang Pax Official ba tong ga bisita sa imo sa LS? Lagi pack official lagi, yan. Pax Official? Anong kabisita mo kasi mo, Tiyo Bador? Anya. Oy, galis niyo. Ah, dapat mo nakita. Dito, tingnan. Ah, dapat mo nakita. Tiago. Ha? Kasabot si Kasis yung gibati. Dari ato bilang dong. Dagan kabuntag ni sutoy sa bilyaran. Sino? Dili uy. Isa mo ni.